Hello mga ka-listeners, mayong palis. Naglaag mga ka-listeners. Mau ini Metro Center. Sorry mga ka-listeners kay pawa sa laay. Padumi aring Metro Center. Inya ta magwag mga drama mga ka-listeners no kay ako pang gi-edit kay naka-copyright. Balik ko ang tanaw niya mga ka-listeners. Dapat diba? Naka-copyright ang drama mga ka-listeners. Kapila ko balik-balik may lang ta karon niya. Mapo dito niya dili na maka-copyright ba? Nya putol na ko mga ka-listeners kay nami seminar karon no. Atin mig seminar ba? Diri sa Metro Center. A dream is a wish your heart makes, whatever. Og karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugidlanon. In your dream, Munyika. the dream that you wish will come true. Uwahin na ang tanan, Anton. Bisag may luna ka pa sa akong kasing-kasing. Dili na may tabong kigbalik pa ko di mo. Musamot ka miserable ang akong kinabuhi. Oh, nabli ang putahan. Unsa ka diya, Sarah? Akong ginimpyuhan ang aparador, Mateo. Hala, cellphone lagi na. Bitaw, ako ning cellphone. Karon lagi ko kita na. Tungod sa nahitabo na ako, nalimot na lang ko nga nabutang din ako din ang akong cellphone. Wa na ko mo gamit ini. Siga lagi mo cellphone. Gamit imo cellphone, Sarah. Sa dihang nakita ni nako, akong gi-charge kay na-drain ang battery. Maunang misika. Oy, doon na day ka cellphone, Sarah. Mayo nun. Saon pa man ni nako. Hello, gamit na ni Moy. Tawag niya mo, Papa. Mahimong gipulaan na lang si Papa sa pagtinawag nako. Kinalimot man ko sa akong cellphone. Pero sige ni nako charge, Mateo. Basin pa daig bubalik sa tawag. Ako ingnon, Mama, doon nakasilpo na. Time pa, nga nang imo pa man sa sultihan? Aaron, tawag siya ni mo, God. Di ka gusto? Kabaw, Mama, doon nakasilpon? Sultihi lang niya. Maawaw ko musulti niya, God. Iguli mo niya, Mama. Ako siya sultihan. Doon ka cellphone. Aron, kung mingawon, Mamas mo ni ka. Tawag na yun siya. Sige, Mateo. Mamang kayo mong gusto. Ayaw lang tago imo cellphone, ha? Ha? Friends, unya ta, aron, tawag guni mo. Sige, Mateo. Unsa man, may importante bang tao kanang Anton nga sakitan sila kung mawa ni nila? Doon na, Roger. May manghot si Anton nga usa ka retired. Abno. O pinangga kaayo ni nila. Kana maunay angay na tong target. Aron mo gawas yun ang 5 milyones. Dako na ang manghod ni Anton. Si Mateo. Nga no madayag dako na, ha? Ikahinugon magyud ka ni nila. Dako na si Mateo. Kusgan. Busa, dili madali-daling dagito. Ayaw pangatarungan. Just do it! Roger. Gusto kang masuko ko nimo, ha? Gusto. May nasayran ako nga dili lisod dagiton. Ay, unsa pa imo nasayran? Karon pa ko mahinumdum. Doon na di ay sayon nga dagiton. Kinsa man? Ang bata.
bata? Ang anak ni Anton. Oh. Naaaraman day na. Nga nang wa ka man dayon makahuna-huna ni Ana. Apurado mo sad kaayo ka. Dili pa man sad kunin mo pahuna-hunaon og maayo. Amy, nahibaw ka gyud sa tong negosyo. Nga nung maghuna-huna pa man ka. Kinahanglang madakit mo bata sa labing daling panahon. Kinahanglan ko kayo ang kwarta. Ano gud ang maong butang kung mapunta kislain? Ay, mawag ni nakadaot ni mo, oy. Unsa? Ay, lang gud kog dali-dali, Roger. Mas nindot kung muliho ka na karon. Tuwa sa probinsya si Anton. Ug way laing makatabang sa nahibilin nga bata. Naa, ang abno. Og sa ako nang gikaingon nimo, gahi ang maong abno. Kusgan. Ayaw ko hatagig ingon ni Ana nga katarungan. Roger, Mitalaw ka na. Ha? may mo, bakit sakitan ko sa mong paggunit? Gisakitan ka. Hayt ka na nalubong sa kong abaga ang imong mga tudlo. Aray! Hindi ka gustong maunay ko ikaw. Roger, Buhata sa labing daling panahon ang akong gisugo nimo. Emil! Roger. Sat! Kinahanglan buhaton mo sa daling panahon ang pagdagit sa bata. Nakasabot ka. Paninguhaon ako. Ayaw paninguha! Buhata! Bang? Unsa man ang dalagway nimo? Ano di ay? Sukad sa imo pagduol din eh. Yan, tanaw ko nimo. Dicho kag lingkod niya. Nilang piling niya, nang hinuktok. Was the problem, ha? Bugart. Ibong lang ko, Sarah. Sumigibuhat ni Sarah ni mong nibong ka, ha? Yung gikot yung itlog. Why? Maday nga nung nibong magang Sarah, ha? Iya kang gigakus? Jumbong ka, Sarah! Oh, ha? Jumbong ka! Jumbong ka! Suntuan ko ang suko. Ikaw ba, masuko kayo na Sarah na ako na. Sabi nga nga rin, tigagus sa mo kay. Mao na, lagot Sarah ni mo. Sige lang binuang. Lalagot ba ya, Sarah ni mo, ibong binuang ang mama? Papabuha naman na sa atulay din itong. Kay stress. Ansa na? Kapoy ba? Kanamang dagan kag una sa imong pagtuo, makadaot sa imong una. Bria lagi ta bugart. Di ka normal? Sabot ka, Kusturya? Una, samot. Di samot. Samot, di ko sabot. Ano lagi si... Nanong goon kinang naong ni mo, ha? Migawas yung kwarto. Unya, bilingkod ka diha. Inukto ka, nganom ka. Ibong lagi ko, Sarah. Sa lagi mo na himbungan, Sarah? Tago niya yung cellphone. What? Cellphone? Tunay cellphone, Sarah? Doon na. Pero iya mang butang parador. Basi ka tuusag tibak yung cellphone. Buwang juga bugart, ay! Lagot na suko ni mo! Ayaw dong, ayaw dong. Wanang ngumo na ka, mo juga sumagon. Sige mong binuang, be! Para gikalma lang ka. Nagduda ka nga, nakakita sa cellphone, nagduda ka? Man? Awam di ka magduda. Anong may buong man ka? Di ba ka ng cellphone? Cellphone? O gamiton Jod? Gamiton Jod? Iya lagi taguan sa parador. Nagtuo lagi siya nga. Ay, di na ako lawson ka, masuko man ka. Iya, imong gibasa ang mga messages dito sa cellphone.
Waoy. Tumaom kang basa. Nganong wam kang basa? Ang wa man ipabasa Sarah. Sige na unta ko tawag niya. Kang kalaay na mo doon. Sige na mga tubang, manawag pagigay siya cellphone. Ganahan ko, minaw ya tingog. Nagaminaw ya tingog? Mm. Pag-record siya tingog. Nya. I-save siya mo cellphone. Nya, paminawa pirmi. Hangtong na makatuog ka. Saan naman taon kay? Paita mo. Sige. Ay. Sige ka, binuwang ako dyan. Imo gida yung cellphone? Ay mong cellphone, imo gida? Kini di ay, cellphone jud. Tuod, imo nigi gunitan. Tuga! Akong tagon, Sarah. Nahan mga dungog si tingog, tawga! Sige. Akong tagon. Timpa. Saan ako tawag, Sarah? Di man may friends. Onya, ikaw na lang din eh. No probs, ma. Imo na mo kong gibansay o imo na sang gitudloan ng akong sekretary. Dili sa mahimong biyaan kog dugay ang atong main office. Bitaw, ma. Kay tuago dito nga atong punuan. Mahigi paabot ra ba kong investor? Mao ba? Mm. Akong paning kamutag maayo, ma. Nga mapalambo ko kining maong branch na to. Kinahanglang maning kamot ka gyud. Kay ihatag ko na unya nimo ang katungod aron mo ay mag-manage sa atong main office. Tinuod, ma? Makamao kong mutuman sa akong saad. Palambu agid kining maong branch na to. Ma. Wa pa resulta ang gipapaniid nimo kang imi? Mausab na'y akong gipaabot. Sige na. Ihatod ako sa airport kay tingalig dili ko makasakay sa akong flight. Ma, doon na unta ko ihangyo nimo. O ginaot nga di ko nimo balibaran. Unsa man na? I-send na ko ang picture sa ko anak, ma. Aron di ko malimot sa itsura. Anton. Bisag mo na lang ni nga paborma ang akong pangayoan nimo. Sakitan ka lang. Di lagi. Sige na, ma, sa ari ko. Mauraman ka na imong pangayoon ako. Okay. Kanunay kong kuha ag picture si Inday Barbie. Ug ako ning i-forward ninyo. Dagan kay salamat, ma. Oh, ma. May mong cellphone, may bagting. Ako para ba untang i-check-in ang akong ticket? Tubaga una na, ma. Mintas niya pa ko. Tingalig, dunay natabo sa ato. Uy, si Bako, uy. Kadiyot, kuhaon ko ang cellphone. Dali, ma. Tingalig, bayag dunay emergency sa ato, ma. Ang detective nga akong gibayran. Maoy na nawag. Oh. Tubaga day, ma. Dang! Kanan di buli mama ni mo? Anong lipay mo kay Kabugard? Doon na naman ko tawag kape. Sama ka. Ibudyog ka, mama, no! No! Oh, ha? Wow, Tugan, oy! Ibudyog ka, mama! Nahalang ko mama ni mo. Kay buutan kayo. Lahi pas buutan, purma pa kay glawas ka nang dili pa ilan nga mama, gid ba? Ay, ako kay kubot. Di ay! Sa kutuo! Alay, ibugot taon. Wa taon rong, kuhan lang ka nang gipakasama ko imong mama nga akong inahan. Lagi dong! Maikinas mama ni mo. Kamaugi mo tanaw sa kong trabaho mo. Pito nga tagan ko niyag bonus. Di ra ba ko sugot? Magpapa ko ni mo. Ano man?
Guwapo ka? Guwapo ka? Nga day? Gagadwa mo, Papa. Guwapo. Mo na, guwapo mi Brad Anton ako. Kung magpapamini mo, himo mi baboy. Ikaw ba? Namian na gitsus. Namian ni Maya. Sasambot ba't di imo na ang bugart? Tanawa, lihok imong liog, lihok. Ilong na dong. Iyay! Gagawas balibo imo ilong bugart. Bari ay! Ay, bahala kay. Di na nagkakutawag miyak may. Bahala kay. Ayaw! Kumama sa kukutaw. Di na sa ko makigduha na mong cheese. May noon! Premi man sa kapildi! Kwao na ko mamnika, be. Huwag dadon ako sa kawan. Bagulong ka, bugat! Bagulong ka! Unsay balita sa detective, ma? Iyang nakita si Amy? Iyang nasundan si Emmy nga miadto sa hotel. Diin ko siya makita. May kauban bang lalaki si Amy? Wae noon. Banga din ang detective nga imong gisuhulan, ma. Ay, pero man siya mobiya sa Hotel Anton. Busa, nakasiguro ko nga doon na gid siya'y madiskubrihan. Hinoon, ako siyang gitugon nga picturan gyud ang mataglihok ni Emmy. Labi na gyud kung may kauban siyang laki. Ang ako gyud untang gusto, ma. Ganun na sa ligong ebidensya. Aron, mahimo ko ng buwagan si Amy. Moabot ra gihapon ng higayon na, Anton. Ako nang i-check-in ang akong ticket. Sige, ma. Balik na lang sa opisina, kay dili na ko mugawas human ko magpa-check-in. Huwag kay kwarta na. Sabi akong kwartahon dire. Ngawa pa mo ko padad ini, Anton. Wala ka magdag kwarta sa iyong pag-anhi? Iti balas kasino. Naurot yun. Bago pa lagi nakatrabaho si Anton. Busa, wa pa siya madawat nga sweldo. Wala siya magpili ni mo. Ako ba itong gatag ni mo, ha? Namuiboy ka? Wa, oy. Buy-buy ba? Pero wa masag ko'y kwarta dire. Pangitay ko pamagi. Aron, duda ko'y pamblite lang sa aeroplano. Gusto kong bubalik na sa kong negosyo. Ditsen ko'y kwarta. Roger, kung akong ihatag ni mo ang nahibiling kwarta, ako na sad ang magkalisod-lisod. Ang bidang nahibili ni mo kwarta, me. Aron, makabalik ko sa mong hideout. Padadaan na lang mo niya ka. O ang akong gisugo ni mo, ha? Kinahanglang dalion mo sa pagtuman, Amy. Abi na nabili ni mo kwarta. Dili mayong makabasa si Mateo sa mga messages ni Anton. Pero, makamaubasat kang magselo si Mateo. Tingali, makamausad siyang magselos. Kaya masuko man siya bisag muhikap lang si Anton sa kamot sa bata. Nitingog ang akong cellphone. Misod si Mateo. Unsa maka akong buhaton? Ako kang basahon ang message o i-off na lang ang cellphone. Bagtingin mo cellphone, Sarah. Nagduwa-duwa ra ko sa kong cellphone, Mateo. Natog manggod si Inday Barbie. Friends na ta, Sarah? Ha? Guwan mong good. Nag-friend request ko. Unya, accept da yun. Kamao ka? Kamaoy! Tunan man ko, Brad na ko, Anton. Unya, timan amsad Mateo. Sige.
Aron magka-friends na tang duha. Katawanan ba nato ani uy? Oo niya. Nawag dayon ko nimo ha. Ha? Ganan lang Mateo. Minaw imo tingog. Nindutan ko. Ikaw yun. Bebe. Tanaw na ko yung account name, be. Mayon tagdunay nindot nga resulta ang detective nga. Aron, di na ko maglisod sa pagpigbuwag ni Amy. Oh, gusto. Ako siyang tawgon. Tingalig tuwa pa siya sa hotel. Padad ibaya dayon ko ha. Wala baya ko'y magamit, Roger. Sure lagi. Ang akong cellphone. Ato ba ka? Tingalig ang imo ng hilaw nga boyfriend. Pangayuwi din. Hala, si Anton yun. Tubag ka. Kadiyot. Oh, asa ka man? Tubag nga bintras magtupat ng duwa. O sige. Libre ko karon. Maong nanawag ko nimo. Timing sad. Naguna-una ko nimo. Yun na. Nga nawa man nimo iyon ang kamera. Ha? Nanawag ko nimo aron magka-video call tang duha. Iyon ang kamera nimo. Anton, dili mahimong mag-on ang kamera. Ha? Nga naman. Pagbangon ako ganiha, ako makabantay. Nahog ang akong cellphone. Oh, Nya, pag-on ako. Kay manawag unta ko nimo. Pero dili na magamit ang camera. kasayang gud. Lagi, nag-uulagi ka ayo ko. Kaya dili pa man ko makapangayo nimo para ipaayo ang akong phone. Naibaw bitaw ka nga, maupipagsugod sa among branch din eh. Ang hain man karon, Di pa ko sa office. nakakaon ka na. Naka-merienda na. Layo pa ganing oras sa tingkaon. Ayaw ba ya pagutom ha? Wala ba ko? Sige na mahal. Nagtrabaho para ba ka? Waday ron kami ngawan ako. Gimingaw, uy. Pero, useless lang ang ato rong panagsulti. Kaya dili man ko makakita sa imong kagwapo. Sagdi lang. Makasugod na kay kong kubra sa kusildo isip manager. Padadaan ta dayon kag kwarta. Basta ba yan, Anton, ha? O lagi. O, sige na, Anton. Bye na. Yun na, nagdali lagi ka. Ikaw manggod mo ay akong gihuna-huna, good. Tingali, busy ka sa imong trabaho. May break ko. Okay, bubalik ako sa akong trabaho. Bye. Nagguba ang iyang cellphone. Ugwa ni kamera. Kinanglang may nindot nga resulta ang papaniid ni Mama kag Amy. Gusto na ko makigbuwak niya. Yay! Yay, Bugart! Nga naman ka dong. Pero di mo nung ipaya, ha? Anong ipay ka? Kabaw ka? Kabaw? Si Kabaw. Ako Kabaw ko? Dili! Friends na Miss Sarah Bugart! Yay! Pero tigil mong lipaya nga friends na mong duha ni Sarah, no? Pero, wag ni mo ati manain yung pagkamati ayon. Unsa na Bugart? Nawa daw eh. Nalipay ako nga friends na mong duha. Uy! Hala! Nai-car-stopping dong. Ha? Niuno sa kanan, car-stopping ba? Kita dayon ka, no? Uy, may taksi mang mihunong dong. Kita, yun ah. Oh, uy, hala! Si mama ni mo! Ni ano si mama ni mo! My dear!
naman ang akong apo. Ay, gimingaw na baya ko ni Inday Barbie. Ay naman ni sila, oy. Di arami Lola. Uy, kamingaw ko baya sa akong apo. Oy, ang akong cellphone. Tingalig ang detective na nga nawag. Detective? Uy. Dili di ay ang detective. Si Anton di ay maoy na nawag. Dito man ka niya ma. Nganong nawag pa man jud Brad nako Anton? Kadiyot lang, Inday Barbie, ha? Ako unang tubagon ang cellphone. Wa pa gyud makahatag og ebidensya ang detective, ma. Wa pa siya'y nakitang lalaki nga gikauban ni Eddie. Pero dili ko no siya mubiya sa hotel. Sige, ma. Nanawag sa ko aron magpakisayod kung okay bang imong pag-abot diha. Okay ra, Anton. Ang akong pag-abot din, eh. Di anak ko sa ato. O gagani. Ako nang gikaatubang ang akong apo. Sige, Anton, ha. Bay una. Kay ako paningkuguson ang bata. Okay, sige, ma. O ikis ko ni Baby Barbie, ma. Bye. Ay, ang detective, wa pa gid makalihok de. Wa sad ako ika-video call si Amy. Naguba ko ng kamera. Mayon tag may makuha ng ligong ebidensya ang detective. Ma'am, kopi. Kopi ka? Naan ka kopi? Kutawan ka. Saman? Lambi ang tampalungon na naong ibubugan. Today. Ikaw ba? Saman? Mingaw Pagkide ko ka nimo? malimot sa coffee, Bogart. Mingaw ko nimo? Kopi akong gipangutan na, dili ako. Mingaw lagi ko nimo. Kiwa ko kutawag kape. Kada adlaw, siguro na nakit sa may nagkutaw ni kape dito taon. Basig wato kayo na mo kape. Kay wara ba ko rito? Kay kung imo pong gidamam, sus, pukawon ti ka para mga pi. Aba na, oy. May nimo Bita, na. madam. Di gyud ko, kalimot mo madam eh. Kay basta makakita ko nimo, kopi may akong makita. Bago na ka na ko bugar, ha? Unsa naon ako mama? Kape! Kape ko taon. Di ni kape mong mama dong. Di eh. Sige madam. Kutawan sa tiga kape ha. Ara lang ka Anong ihonghong man yun na nimo? na. Ari pa yun diris doon sa akong dunggan. Ano man na? Kadungog yan is Juan. Matiyo. Lakaw na, oy! Sige madam. Bye, Matiyo. Ba! Anawara. Ay. Ma, unsa man tong giingon nimong detective? Ay, ang akong gipapaniid sa ka-live-in ni Anton. Nanawag manggod ang detective samtang dito pa Miss Anton sa airport. Naghinam-hinam si Anton nga doon na resulta ang iyang pagpaniid. Malipay di ay si Anton? Malipay, kay may ligo na siyang ebidensya aron makigbuwag niya. O kami na sa iyang asolon? Kinsa, Asul Sara? Kinsa? Mateo, mahimo ba? Mukalma ka? Nganong ingon ka, Asul? Hilap sag ka! Goosag ka! Di gusto matiyo, anak! Mateo, anak. Ayaw lang dayon kasuko. Way mo hasol nila.
Bago pagani ko dungog, sultiya-sul Sara. Nakadungog ba ka sa kong gisulti, Mateo? Nabalaka lang ko, pero way mihasol na ako. Tugan ka tinuod, Sara? Lagi. Maong ayaw o nagipatigbbabaw ang imong sapot, ha? Kuhaaw na si Inday Barbie B og lingawa. Kay mangandam na ko sa tungsod anon unya. Gigi, ambi, Monika, mabi. Suroy mi akong Monika. Sige, anak. Lingawa ang imong munyeka kay muragi alimutan. Husto ba ko sa kong pagduda, ma? Makigbuwag siya sa iyang kalivin. Aron niya may bawion. Maunay iyang plano. Pero ayaw kahadlok. Sumpuon ko ang maunay iyang plano. Dili sab ko magkatugot nga si Mateo ang masakripisyo sa iyang kalipay. Pero tugani ko sa tinuod. Unsa itog anak ko ni mo, ma? Wa na bagyod sa imong kasing-kasing si Anton? Dili ko ikaw limtan, ma. Usaray akong kasing-kasing. Og ako naning natugyan kang Anton. Si Anton may unang nakahilabot sa akong kaputli. Og mahadlok na ko nga itugyan panislain. Bisan gani kang Mateo. Pasaylo ako, ma. Pero kana gani maghunahon na ako nga basta ko nalang gitugyan ang akong kaputli nga tong Anton. Bation ko dayon ang kagamay. Murag manglimbahot dayon akong balahibo nga nahilabtan ko sa tao nga mo'y natingban sa akong kugma. Wala ko ikapasigarbo sa akong pagkababahay, ma. Nakita na ni Anton ang hubo na akong lawas. Og dili na ko makatugot nga doon na pa'y laing makakita ini. Isabta ko, ma. Nakasabot ko nimo, Sarah. Kung dili ko man mahatag ni Mateo ang iyang pangandoy, nga maghimo biglaing munyeka. Wa na magpasabot ka na kaminuskos pagkatao ni Mateo. Mauwaw na ko. Ayaw na paghilak. Gusto na. Nakasabot ko sa imong gibati. Buang ko, ma. Ayaw na paghilak. Dako sabang akong pagtuo. Nga dili mo ni Ana ang pangandoy ni Mateo. Tingalig, nadara siya sa kabuang ni Bugard. Nalipay yung kay ko sa imong kamasinabuton, pa. Og labaw kong nalipay nga si Mateo mo'y gipailan akong amahan sa akong anak. Nga nangamahan gyud Inday Barbie. Nabatod-an gyud akong pinangga kayo ni ang bata. Pero mausaray akong kasing-kasing. Ayaw kahadlok, Sarah. Kung mibayad man kong detective aron, panidaan ang iyang kalivin. Kana tungod kay nagkudagit ko sa matuod nga motibo ni ato babayana. Nganong magsamok-samok kayod siya dinhi sa ato. Tingaling nangita lang siya higayon aron pangpartahon si Anton. Sige na. Ayaw na paghilak. Tuuhi og timani ang akong isulti nimo. Nga dili ko tabangan si Anton aron mahitabo ang imong gikahadlukan. Nahadlok sab ko unsay mahitabo ni Mateo kung bawion gud mo ni Anton. Wa sab ko masayod unsay akong buhaton. Wa gyud, Sarah.
Wa na ba ako'y kwarta, ha? Ayaw lagi ka plaka. Inigabot na ko ron. Patadandadayon ka. I-Gcash. Kaya wa na ako'y magamit. Kung saan niya ipalit na ko pagkaon. Nga do magdiskumpiyado ka man kayo. Usa man, mas bugat na ba gatong Anton kinako? Roger, mahimo bagod na. Ikaw ay akong agawon. Lagi ha. Sige. Lipaya una ko. Una ko ikaw biyaan din sa hotel. Dili tayo ta magkuyog inigpanggawas na to. Unsa man? Gusto ka bang mabulabog ang atong sunod nga project? Tingnalig magduda ka ng ginganlan og katon. Kung doon ay magkakita ni mong nakigkuyog ka na ko. Uya mo sumbong sa imong boyfriend. Kanus naman di ko makiguban ni mo. Kanang hangtod sa hangtod yun. Ha? Di na magdugay, Emi. Di na magdugay. Sa pagkakaroon, siguro ang pagkuha ang 5 milyones pesos. Kasabot? Balik pa ka sa layo, ma? Sa Cagayan? Dugay pa, anak. Pasagdan ko lang ang imong maguwa nga maoy magda sa atong negosyo dito. Nga naman di ay, Mateo. Hadlok ko, ma? Nahadlok ka? O sa may imong gikahadlokan? Tingali, biyaan ko Sara og akong munyika. Tingali, apa sila Brad na ko Anton. Dili ka na mahitabo, Mateo. Mateo, dili ka na buhato ni Sara. Ngano, ma? Love na Sara nako? Gikasal na mong duha si Sara. Mao hinungdan nga, dili ka na niya biyaan. Yay! Basta kasal, ma. Di na biyaan? Mao ka na, anak. Busa ayaw kahadlok ha, nga biyaan ka ni Sara o sa munyeka. Di ko biyaan, Sara. Yay! Ngano bang nakahuna-una ka man sab nga biyaan ka ni Sara? Ma, kita ko iya cellphone. Di ba do na may cellphone si Sara? Kakita ko niya nga may cellphone sa bag-o pa siya din sa ato. Oy, limot ko. Ay, tingalig iya lang ning gitaguan, anak. Kadungog ko. Tingog iya cellphone. Ayaw na lang sudyai si Sara bahin sa iyang cellphone. Okay? Ang importante, naniara siya din sa ato. Kauban sa imong munyeka. Natog na karon si Sara. Di naman inoon sa mawa sa kunahuna. Giampo ko nga may resulta na unta ang pagpaniit sa detektive. Aron may mo ko ng buwagan si Amy. Nga di mamligro ang akong anak si Sara. Ako ka siyang suwayan og tawag. Pero, tingaling makadungog si Mateo, nigbagting siyang cellphone. Ganong nagpadaog mong ko sa akong kauyang.
nga nung permi mangyong mauhay ang pagbasol. Mateo, ganina na ka nagsikita na ako sa bata. Mata na noon ka. Nakatuog man day ko eh. Ngawa man lang ako mailisig diaper si Ende Barbie. Man naman. Ha? Unsay man ah? Ilak man manyi ka ganiha. Maong dali dayong kuduol. Basta di ay kayo diaper. Ako gilisan. Salamat ha. Mayo pa ka. Nakadungog kasi ang hilak. Ako nga iyang gikatupad. Wagid makadungog. Tug manggag maayo god. Kapoy tingali ka luto no. Wa baya no. Ingon baya mama. Dili ka kusinira. Sagdi lang good. Ngano bangon man ka? Wa naman ko magduka. Higda na lang ko supa aron balik katog. Nganong ato naman ka matug sa sofa? Dili good tupad na ako. Oy. Ayaw, uy. Nga naman. Nagatupad na biyatas pagpanghigda ha, Mateo? Kurog ko? Unsa? Joke ra bitaw. Adto lang ko sa patog. Unyang masudlan ka ni Mama. Tingalig makaingon siya nga ako may nagbuot. Di lagi. Trangka man pultahan. Basta ha. Sige. Tug na lang. Uy. Ala. Unsa ron? Ang akong cellphone. Wa man din ako ma-off. Ako nang pagunang akong cellphone. Gigi. Dubaga, Sarah. Tingalig imong papa nawag. Si Anton ang nanawag. Imo lagi, gi-off. Number naman gud mo yung nakaregister. Maong ako na lang gipahong. Wa man ko makaila. Number register? Imong tatubag. Aron, ibaw ka kinsa siya. Ay na, basig naglingaw-lingaw ratog panawag. Sarah, friends mo Brad na ko Anton? Ha? Wa matong pagganisara na akong tawag. Matog lang ko eh. Pero ugma sa'yo. Mubalik ko panawag ni Sarah. Makadungog lang ko siyang tingog. Inspired na kayo ko sa akong pagtrabaho. Uy, bibag din akong cellphone. Tingalig na konsensya si Sarah. Si Amy man din yung manawag eh. Hello? I love you. Oh. Wa ka malipay nga nanawag ko nimo, Anton. Naghigda na baya ko, pero gimingaw man ko nimo. Mao nanawag ko. Padong naanta ko matog. Wa ka lang magkuna-una na ako. Useless ra gyapon ko manawag ko nimo. Di man ko makakita nimo. Ha? Nadaot man ka ng kamera sa imong cellphone. Useless nga di ta magka-video call. Guilty ko, Anton. Maong ako yung gipadalig paayo ang kamera sa akong cellphone. Pwede na tang mag-video call. Ugma na lang, katulgo na kay ko. Anton, dako ba akong nabayran sa pagpaayo na ako sa cellphone? Hapit na sa baya ko ay kwarta. Di ba tingnan ka man ako? Nga bag-o pa ko sa kong trabaho? Mauwaw na sad ko manghuwam ni Mama. Usugot lang di ay ka nga bang problema ko sa akong kanon dire. Kung doon na kay kahuwam ang lain diha, panghuwam lang una.
Sa sweldo pa ko makapadani mo. Paita. Huwag man lang ta magsulti. Duko na kay ko. Good night. Gipaggan madayon ko sa cellphone. Pero dili ka makalikay na ako, Anton. Ug sugdan ko na ang pagmaniobra aron makuha na mo ni Roger ang gikinahalan niyang 5 milyones. Morning, Mom. Coffee? Oy. Coffee? Ay, kapi nagitan-aw mo sa akong hitsura, no? Ay, sus. Di ba, Ma'am? Kape ko taon. Di ka kape, eh. Kung nahimo kang ilim nun, Ma'am, mura kag Coca-Cola. We. Oh, tanawa ng lawas mo. Coca-Cola body kay kasus. May kayo, eh. Ita, Ma'am, saman. Mayo kay ka. Andaman, di ka. Andaman, di ka kay imo biya akong pubs. Usay, Pabs. Paborito ko. May nagida. Saray. Nay bagoda. Ginakutawi dayon ko. Ow, right away, Ma'am. Kanay mong kape, Ma'am? With 30% sugar. Kay dili mo kaganahan kayong sugar. Ay, ako'y sugar. Oy, naunsat ka manawa lang ko. 30% try mo sugar. Ay. Butangan rin ako 30%. Agay. Haraw. Ngano gibundak man na. Kutsara na nga gamay, madam. Para hindot anawon ba? Mutalagsik sa gamay ba? Tulagsik bitaw. Tulagsik ka ng naong ni mo bugay. Pero abi ni mo. Yan. Nagpangita baya ko sa imong service deluxe dito sa Cagayan. Unsa na? Tinood ka, ma'am? Yes. Abi tilawan ta ni imo. Tamis ka, may? Amanggoy sugar lagi. Uy, nga, no. 30%. Magibutangan, magyud ni. 30% ba? Para sweet ta gamay. Bonus. Okay, bonus. Bonus. Ha? Bonus, ano, madam? Sabi- Mingaw ko ganako. Unsa day? Uy, binuang Ay, ini. sulipan, uroy ko. Ano ka rin sinaw ang kape ng bugwak mo na ko na? Hay. Uy, nga no, God. Ibo bang good taon kong gipakalitan? Joke rito eh. Akong bonus, madam, magtanaw lang ko na mo nga musuyop sa akong kinutaw nga kape. Okay na kaya. Mayo kay Jokra. Ako ra ba untang tinodon? Nagtinod doon, ma'am. Ilong dahay. Abtik bayan. Sabag tinod. Abtik bayani mo. Tama damay. Nanganadzag ka, no? Ay. Uy, kamo ba? Nagtanga lang yun mo din, he. Sugi nagtanga ko taon. Kami din eh. Oo. Walang mo kahibaw nga may anhi din ang ka-live-in ni Anton. Dini, ma'am? Dinhi lagi. Oh? Asa pa man ito siya. Nga ni aman dinhi ang iyang kontra. Saba. Kita mo yung kontra, ma'am. Mahimong ako. Tungod kay kapila ko siya ididma. Mahimo sab nga si Sarah. Oh? Pero, imposible nga ako'y anhion kay nahibaw man siya nga dito ko sa Cagayan. Bitaw sad. Sakto sad. Diba? Wala lagi may kadungog nga may shout-shout siya din eh. Wah, ay kanang, siyempre, naniid lang. Wah, Oh. tinood? Saba. Sa makabubuhan ta kaning kape. Ha? Ingon ana ka na ron makigistoryahan ako, bugay. Sorry, madam. Kung di malasa, guys. Paring kabunyag na ko, madam. Ay, ganun guwa man ko magabantay nga may anhi siya. Buwan ta na ko siya pante. Ha? Brahman na to, pero pante na lang eh. Traditso ra. Pantihon yun ni mo sa. Yang, saan? Yun ni mo ang angon. Sa, iganahan ka? Hoy! Buwan, kato ba? Hapit na yun. Kato siya, dili ikaw. Ha? Lagi. Ay. Ganahan sa siya. Ganoon na sa chikmayo. Ganoon na sa kagmayo sa. Ay, duktok sa guda. Hilog na, bugay. Ay, kog pasakya ng imong kabuang. Ay. Ay. Hinuon mong te ang ikabalakan.
Saba. Sa higayon nga magsinggit-singgit siya. Hello, ma? Saba ka. Sorry, madam. Sorry, madam. Hilom na ko. Minaw! Ah. Ang detektive, maunay, manawag og pulis, aron siya dakpon. Natuog pa man si Inday Barbie. Ikaw lang unay bantay niya, ha? Saday ka. Mag-andam sa itong pamahaw. Niyan na ra ba si Mama? Ingon lagi, mama. Dili ka kusinera. Sige na, Mateo. Bantayan lang una ang bata, ha? What yun minaw sarada? Lo, bagting na sa cellphone, Sarah. Ako baka ni tubagon? Ako tubagon, B? Oy, mataman munyika. Ngano, hilap man akong munyika, ha? Bibi, basta nasabi mo diaper sa. Bibi, akong tanawon, B. Noon, bagting cellphone. Myra. Huwag yapon to baga ni Sarah nga akong tawag. Ay, wala na gid kahay pagbati si Sarah nako. Pero iya kong giingnan nga usara iyang kasing-kasing. Ug ako mo yun na nag-iya sa iyang kasing-kasing. Sarah, nagbasol na ko. Gimahayan ko nga akong pagsalikway ni mo og sa atong anak. Kaugalingon kong anak, di na ako makukos. Bisan paggunit sa iyang mga tudlo, gihikaw ka na ako. Sa ako kintanan. Tingali, gisilutan ko sa tuwas langit. Kaya ang babae nga gibaylo ko nila, dili makalipay na ako. Utsa makayangin ako buhaton. Sa'yo na kang nagmatama? Oh, iya. Nabalakan ako og unsa nay nahitabo sa opisina. Maubitong sa'yo kong nibangon aron makapangandam dayon kog pamahaw. Iha, dili man kinahanglan nga ikaw gay mangandam. Do naman tay kusinera. Okay ra gina nako. Total, naaman sa si Mateo nga makabantay sa bata. Pwede ay mahibaw si Mateo nga do na kay cellphone. May sumbong siya nimo? Wa man mo sumbong. Nalipay ganito nga do na ka di ay cellphone. Ako naman kong gitagoan ng cellphone, ma. Nalipay ba ya sab si Mateo? Kay magkasulti na mo. Ambot lang itong tawhan na, uy. Nanong wa man sab nimo ipagawas ang imong cellphone? Tungod manggod sa akong kay ubos ni Anton, ma. Hinungdan nga ako na lang ng gitaguan. Nagmahay man sa gani ko nga nung naukayan pag ginako ang cellphone. Nga naman? Sige na hinuog panawag si Anton. Imo sang matubag? Dili. Gibalik kog tago kay tingalig si Mateo may makatubag. Kung manawag si Anton. Bisag unsaon kog pugong si Anton. Pero mupatig babaw sab ang iyang pagkaamahan o ang iyang gugma diha nimo. Wa siya kasing-kasing, ma. Sarah, ayaw gyud pagtuo ha nga may nga kay gisultihan ko ikaw sa gibati karon ni Anton diha nimo, mikonsenter ko. Ako siyang anak.
Pero anak ko usab si Mateo. Og labaw nagkinahanglan si Mateo sa akong pagsabot. Ma, Imo paghihapong desisyon, mao'y masunod. buntag na sad. Wa man gihapon manawag si Anton. Ingon siya. Tungod kay duka na kaayo siya. Wa siya sa mood nga makigsulti na kog dukay. Pero karon, wa lang gihapon siya manawag. Animal ka, Anton. Wa pa lang ko'y giapas nimo. Dili tagyud kakok doon. Ako siyang tawagan. Oh. Kinsa man ka kining nanawag? Apin ako si Roger. Good morning, my love. Oh, ganun waman ni mo iwan ang kamera. Maayo naman ka na imong cellphone. Ay, kadiyot lang ha, kay akong ion. Maupagyoy akong pagmatagod. Wow! Kagwapo sa akong love. Bisag maupay pagmata. Anong naibaw man ka nga maupay akong pagmata? Naapay adorno ang imong mga mata, oh. Sorry. Pahit pandayin kita rin magbugno-bugno, no? Di dahin ta makapanghilamos. Pero okay na, love. Gwapo man gyapon ka. Kumusta man ang bagong manager? Murag nagdamgo pa. Wa pa masink in sa akong mind nga manager na ko. Gusto na kong mamahimong asawa sa usa ka manager. Buwang nga, oy. Di may buwang dong. Gadong nanawag ni Sarah. Nanawag ni Sarah? Di man, sa luyo? Cellphone, oy. Di nanawag sa cellphone ni Sarah. Kinsa man? Butlong. Imuta tong itubag aron may baw kag siya nanawag. Ako bitawon ta tubagon. Nya hilak man Monica. Bahala lang kung tagnihilag to sa Monica. Imo lang tatong gitubag aron kibaw kag kinsa nanawag. Undang man sa bagting. Wala mo tanawag sa cellphone ni Sarah. Kinsa nanawag. Di ko labot. Di ako cellphone, oy. Ingon mama, basta di akong butang. Di na ko labtan. Sabot ka, Bugart? Labot lang tato nimo. Aron, mailan na to, kintanawag ba? Aron, imusal kong tuganon. Bagon ka ron! Nganong tuganon nako, ha? Spy ka? Spy? Spy ng guwani? Ang ako nga, makail ka. Awa ma! Itadong, parehas ka ron ba? Imo kong gisultihan niya. Tanon ka, kisay na nawag, wakay katugan, di ba? Pero may bawa na to. Di lagi ko labot. Di na ko butang. Labot lang ta. Ka? Ito, magkasunod ha. Ay kusulti kung di kumplito yung i-chismis ako. Lala, chismis? Kaya sabi na naman kibuhat, be. Ganang imo kong kisultihan. Nga may bagting ang cellphone ni Sarah. Pero wala mo matubag kay si Monica hilak. Langan ka lang nako. Jumbo ka, mama! Jumbo ka! Manay, daot ni mo. Ha? Daot! Ikaw, baboy! Manay nakadaot ni mo. Ibrahim kag palabas mama. Kana mama ni mo. Angang! Imo manggog ka sa paan! Dong, mura lagi kag naigam. Ay, nagamay. Murag kamauna ka lagi gamay. Murag kamauna ka gamay. Unsa ka mao, Bugart? Nya, gamay pa jud.
Murag makalaos na kag sulti ka gamay ba? Nood ka, Bugard, nood ka. Nod ba ko, nod? Bagon ka ron! Lagi! Sige ang nagtulol Sara, no? Suko lagi Sara basta binata ko. Na, manimayo dong. Manimayo ng batong. Unya, saman. Tira ka, Sara? Nag-score na ka? Sumbong kang Mama B, score na sab. Ikaw ba? Eh, lagi pagsumbong lagi. Susama ka? Sumbong Jud Mateo. Sumbong dito! Hindi na ka normal, bahala ka niya. Di ko manormal. Kanang hinumbong ba? Wagi ayo ana. Mura ka bata. Di na bara. Di na ko bata. Ngano ka ay? Tawa lagi ka. Unya, pakpak pa Jud. Hapit na gidong. Hapit na madugay ka normal. Hapit na ka mahimong normal. Tinood ka, Bugard. Lagi. Sunday, bisag unsa tudlo Sara nimo ha. Madugay kung dong para madugay, maparehas na gyud ta duha. Di ko sugot oy. Ano di ka sugot? Hindi ka sugot. Ngamay mo ka normal? Di gusto ko mahimong normal. Naaron na. Pero di ko gusto parehas nimo. Mura sa baboy. Ang akong cellphone. Anton, kasayo ba nimong nanawag? Hain man ron ta. Diyan ako sa office, ma. Oh, wow ha. Mas una ka pa na akong miabot sa office. Ako di apag ko sa ato. Maupay paghuman akong pamahaw. Si Sara ba'y nagluto? Kinsa pa man di ay. Kaswerte niya diha, ma. Pero may mong busog. Nagmahay na sab ka. Um, Unsa man, namahaw ka na? Sayo pa man. Kuan ma, adto ko mukaon sa karinderya at pang sa opisina. Unsa? Manager ka na, pero magmantinir ka lang o karinderya? Layo na ma kung mangita ko restaurant. Ma, pa ba'y resulta pagpaningid sa imong detective? Nag-WhatsApp ko sa iyang tawag. Nganong interesado ka man? Gibati ko kadog, ma. Nagisgot naman si Imi nga mamahimo na siyang asawa sa usa ka manager. Nganong mahadlo ka man? Unsa man, wa kay kaugalingong desisyon? Ma, sila lagi unya si Sara ug among anak ang iyang panimaslan. Anton, manager ka na. Gamita ang imong kalig-on. Labaw sa tanan, kinahanglang doon na kay kaugalingong diskarte aron mo lampos ka sa imong mga pangandoy. Ma, tingali ba gilumay ka ni atong babayhana? Anton, kung siya imong mapangasawa, dili ka na makabalik diri sa ato. gusto na lang ko makibuwag niya, ma. Di na ko malipayon uban niya. Pero nahadlok lang ko sa pagtuman sa akong plano. Kaya tingalig sila si Sara o among anak ang iyang panimaslan. May namatikdan ako ni Amy, ma. Unsa may imong namatikdan? Isog siya. Gusto kong duminahon. Magpaduminar ka di ay niya. Gihimo niyang taming ang among anak ni Sara. Unsa? Kanapagsigin niya gaso ni Sara, dako nga akong pagduda. Ngayon yung buhatong taming. Aron mo pilit ko niya. Anton? Naigugma na si Amy na ako, ma. Nangandoy na gani siya. Nga mamahimong asawa sa usa ka manager. Dako gid akong pagtuo nga gamiton gid niya ang bata og si Sara. Aron magpaulipon ko niya sa gusto. Ug mao ni hinungdan. Nganong interesado kay ko nga masakpan na sa detective kung unsa man ang iyang sekreto. Kung ingon di ana ang imong duda, ako nang hatagan og ultimatum ang detective. Hatagan ko siyang usa ka semana. Kay kun wa gyud siya mahatag nga resulta sa akong bayad,
Usa pa may kapuslanan nga ipadayon ko ang iyang serbisyo. Mangita ko glain. Bogart? Mateo? Hain mo? Hain mo ng bata. Ngano ka, Bogart! sir? Ngano ka? Wa si Inday Barbie sa mong kwarto. Si Dong Mateo, hain man di. Wa sa dito. Nganong nakuyawan mo ka? Gida naman Dong Mateo ang bata o gisuri-suri. Gisuroy? Hain man na isuroy? Wa sa garden? Wa dito. Basing tuwa sa gawas. Ang sigawas. Di ako. Di sa laon. Nganong tuwa man intahon niya dada ang bata. Tingalig mo kalito niya kani ang kalipin ni Anton. Ang monster? Anton, ako si Mateo. Sir! Sir! Stang, siyangay. Skanido tamlakaw ni Saray. Bisa nagdali. Ay, mo ni nakapabuang sa mayo sa isuon ni Dong Anton. Na si Dong Mateo. Kaya nami ipurma Saray. Sa lalap tulap. Ganan, day ka. Sorry din ni gawas munyika. Very fresh ang hangin din hino. Mateo. Anong gitaman niyo mo din ang bata? Oh, ganan man siya. Oh, nawa. Sige, katawa munyika. Tanawa Sarah. Katawa munyika, oh. Ganahan ka din ni munyika, no. Tanawa. Tangdo, munyika, oh. Tangdo. Mateo, ayaw dad din si Inday Barbie. Ngano di ay? Tingalig mo kalito niyag tunga ang monster. Unya kawaton ang munyeka. Hain man monster, be. Hain man, be. Mateo, sige na. Dada na sa sud ang bata. Animal. Maayo naman lang unta to nga diha sa gawas ang bata og kadtong abno. Ugma, mubalik gyapon ko dinhi. Aron panid-an ko unsa gyung orasa nga isuroy ang bata dinhi sa salon. Turnaan ko pag-ayo kini baya. Kinahanglan makabisado ko ang entrance o ang exit ining baya. Ganan, unda mo ni Kadri Bugart, apasabsara. Saan kayo may katarungan sa Sara nga managana? Doon kitingalig. Kalig na to ka ang monster. Patay siya, Mateo. Oh, tiyo. Kita tiyo. Mateo, ay! Tiyo rin. Maprito ka. Bala na. Basta labdan mo ni ka. Dong, biyan ang monster. Ani ang monster? Biyan lagi. Busa, kuya kung magsigi magduwa des manika dito sa gawas. Tingalig, kawato na niyang manika. Makalagot ang pagsikig arin niya itong babayhana. Mao'y kanunang i-report sa detective. Sigig balik-balik. Inhanglan nga ako na siyang ultimahan. Oh, uy. Kisa man ning nag-message. Nauna ni noon nga akong pagtawag na. Oh. Litrato? Babae o lalaki? Ug ang babae ang ka-live-in ni Anton. Akong i-forward ni Anton kining maong litrato. Tingalig na kaila siya ni ining tawana. Pero una ako ni i-forward ni Anton kining maong litrato. Makigsulti una ako sa detective.
sila ng tawana. Pero mato niya, iyang igagaw ang iyang giadto sa mga hotel. Nagkatultol ka ba sa maong hotel? Nakatultol kay ako man siyang gihato dito. Unsa? Mato niya, naka-check-in ang iyang igagaw sa mga hotel. Unya, iyak ko na kong dadon kay gustong makigilailan ako ang iyang igagaw. Lalaki yun ang iyang giadto sa maong hotel. Ambot ba nga? Wa ko masayod. Anton, tingalig maapektuhan ang imong trabaho diha. Tungod na ining gipadako ni mong litrato. Ma, kung maapektuhan man ko, kana mao ang excitement ma. Mailahan ko kung kinsa among lalaki. Gusto na ko makabuhi sa among relasyon ni Amy, ma. Pero kinahanglan dunay valid reason, ma. Ang akong pakigbuwag ni Amy. Kano sa manawag og balik ang detective, ma. Wa pa ko masayod. Gusto na kong dunay kalinaw ang maong litrato, ma. Ang akong cellphone. Anton, salamat nga nanawag ka. Ay, katulong imong igagaw nga giadto nimo sa hotel ba? Unsa ganito? Ha? Babae ba to o lalaki ang imong igagaw? Of course. Bye-bye. Okay. Maro to, Amy. Bye. Anton, kadiyot lang. Nganong nagsusi man si Anton? Kung lalaki ba o babae ang akong giingon nga igagaw? Makapaduda, da. Ma, dili igagaw ni Amy ang iyang kauban sa hotel. Unsa? Ako ron siyang gitawagan, ma. Kung lalaki ba o babae ang iyang igagaw nga giadto sa mga hotel. Pero mitubag siya nga babae. Namakak siya. Ma, mayon tag mapalawman pa sa maong detective ang iyang nakuhang litrato, ma. Ang gikaipod nga sab nako. Ngano mo ari pa man siya sa ato? Usa? Hinuon, wa naman ko mabalaka nga maghimo sa iskandalo diri. Ako nagipasidanan ang detective na kung mag-iskandalo siya balik, pulis na mo pick up. Pero misaad naman siya, ma. Di na siya mo ana. Doon na yun na sa ilaing mo tipo, Anton. Maulagi, ma. Pulisaha ang detective ba, ha? Tingalig makapangayo siya og CCTV sa hotel. Din magatuan si Amy. Lain ang kuba sa akong tugkanda. Nganong karon pa man nagsusi si Anton pahin sa akong igagaw. Ako siyang tawag. Dili ko mahimutang. Matinuod ka ni nga nagduda siya. Kinahanglan mo lihok na ko. Aron pagtuman sa kisugo ni Roger. Nga ako cellphone. Si Amy. Nakasiguro ko. Nga mangutan na gini siya. Nga nung nagsusi ko kinsa iyang igagaw. Ayon ko lang siya sa pagpasabot. Sorry ha. Nadugay ko sa pagtubang mo. Bitaw, mga 5 minutes gid kong nagpaabot. Migawas ko kadiyot. Nganong nanawag man ka? Nakalitan ko sa imong tawag kanina. Nganong nangutan naman ka, bahin sa akong igagaw. Kuan. May nag-send man gud akog litrato. Litrato? Yes, picture. Murag migawas ka sa hotel nga gi-check-inan sa gingon mong igagaw, pero lalaki may imong kauban. Lalaki? Forward ko na nako, bi, ang maong picture. Dudam sa tain eh. Nagduda ka man gani nga nagtupan mo ining laki. Ako pa kahit di magduda. Forward ko na ng kanang Okay. picture, good. Lagi, kadiyot lang. Ay, kung dali-dali okay? Kinsa ko dili malain. Imo man kong pasangin lang. Oy, wag ko mamasangil ha. Nangutanar ako, okay? Sige na. Isend na ako ang picture. Si Roger ug ako. No. Kinahanglang sugdan ko na ang akong misyon. Amy? Oh. Amy? Are you still there?
Sakita ining imong gibuhat, uy. Ha? Usay? Gawas nga babae ang akong igagaw. Wa ko makaila ining lalaki nga akong gikatupad. Ay noon, di gyud makaduda ni mo totally. Kay gusto gyud unta ka nga ipailaila ko nimo sa migagaw, di ba? Pero ako rin mibalibad. Gani. Gisakitan kong maayo ini Anton. Gani nga nagsusig ko nimo Imi. Kaya di ko gusto nga maguba ang atong relasyon sa way nungdang chismis. So, chismis na gani, Imi. Wa lagi ko makaila ni anang lalakiha nga akong gikatupad. Tanawa sad gud o. Tanawa klaro ha. May gunit ba ko sa maong lalaki? Loving ba mi ni anong tawhana? Eh noon, wag ko na makita. Oh, mihila ka. Kisa ko hindi makahilang. Pahirin na imong mga luha diha. O kumutunin ning litrato nga gi-forward sa ako. Nakatunahin noon ko sa pagigugma nimo. Nya binuangan ti ka. Anton, dili gyud ni nako mahimo. Dili gyud. Ma'am, coffee? Ay, mas maayo patinghali, Bogart. Murag lao magkikaginuhon, ha? Ay, Mo nang... Oh, dali kay ko mo kuno nag-coffee pra nimo. Saman, coffee ka? Babaw natin kag-coffee? pagdali lagi. Ay, right Sige, away. pangutang. Right away, ma'am. Oh, dali kasi mong pag-report sa mong office, ma'am. Gilaay ko, Bogart. Wise decision ang pagpauli og sa'yo, ma'am. May coffee na yun kang makawa sa kalaay sa mong pamati karon. Ha? Gusto kang patukaran ka? Ha? Unsay tukar? Unsay tukar? Magsumbatan duha. Ha? Ha? Sayawan ko nimo. Ako ang lingkod ra. Ikaw Ha? si sayaw. Ayaw kong kabuang ni Bogart, ha? Ayaw kong kabuang ni. Ha? Tingsi lang ni ay. Gusto man? Patukar ron ako. Kani. Ikaw sayaw ni. Ha? Oh, tuwan. Unsay tukar? Ako ba ni tuwan ko? Unsay tuwan? Sabada, dalago mo lang ng kunot ni mo. Ang iyan ko, ma'am. Ang iyan ko. Ha? Pero in fairness, kanindot sa di mo ikid-ikid good Bogart. Labaw pa kang iyan, ma'am. Ha? Ang ngayon ka, oy, bisag tambok. Ikaw lagi. Cute. Cute, eh. Ikaw ko. Tuwan. Ngano lagi nga ako man? Ngano lagi nga ako? Indot kay katanawan kay indot paglawas. Lagot na ko, ha? Dali din mo, pawas. Sapa na, nindot og lawas, galuod-luod ka lang. Tiguwang na ko, Bogart, oy. Tiguwang kita. Uwaw ta. Tiguwang. Tupsan. Kita ma'am, joke na na. Sayo to ba? Tiguwang na lagi ko. Mauwaw ko. Kasi nag-ingong tiguwang ka, ha? Kaya akong luguson. Kita. Lubusa. So, yan lang good, ma'am. Ay, sawan. Pakuha, pagindi siya na ako, da. Sama na siya, ay. Ayaw na lang ko kuha, Dali ba? Bogart. Ayaw na lang. Kay giganahan man sad ko sa music. Bino, suwayan ako. Kani. Lagi dito, tuwan. Yes, kana. Lingkod lang ko, ha? Ha? Diha. Lili, oy! Diha ka sa akong luyo, ma'am. Og sunda lang ko. Okay. Ha, sunda lang ko. Sundon tika. Kani. Oh. Sige, Bogart. Kana, oh. Oh, tuwad. Ana. Tuwad ka. Ayaw nang tuwad, oy. Sunda na, eh. Lain lang. Sige. Oh, hayang. Hayang. Ay. Sayaw sila ay! Ninduta akong mama! Oh, nindot kay mong mama dong, no? Nindot kay mong mama. Mura. Ano? Away mong anak pa, naganahan sa di mo. Nindot mo lagi kaglawas. Apil na mong sayo dong. Hay pa si mong ikaw, si Siday Sara. Dali, atong papailog sayo. Papilog sayo na, papilog na doon. Papilog sayo. Dali. Ninduta! Mura mang lutaw hangin! Mura kang lutaw hangin dong. Lagi! Ako dong, murag ganahan kong tanong mama ni mo. Ilog na, Bogart. Ako, mura ko gipaslakan og tunga niya. Gilig-giligid sa baga. Alitsyo hindi ay labas ni mo, Bogart! Son! Lord, tubagon ng taon
ni Sarah ang ako tawag. Malupi ka, Lord. Gusto ko makapayad ko sa akong mga sa nga ako nahimo niya og sa among anak. Please. Ganun dili man ko nimo hunungan. Salamat. Dagan kay salamat nga sa katapusan imurag yung bitubag ang akong tawag. Gisamuka na kay ko nimo, Anton. Dili sa ko gustong masayod si Mateo nga magtawganan ka sa akong cellphone. Maong ako ning i-off. Ayaw, Sarah. Gusto lang ko makadungog sa imong tingog. Ang tingog di sa mong ka-live-in. Wa kay gusto? Kung wa pa ko magunahon na ninyo, ako na siyang gibuwagan. Nagtuo kag mong tuo pa ko nimo? Sarah, Anton, malinaw na ang among pagpuyo ni Mateo uban sa among anak. atong anak sa... Dili. Si Mateo mo'y ilong amahan ni Inday Barbie. Di ka magbalipayon uban ni Mateo. Malipayon ako karon uban ni Mateo, Anton. Ayaw kong patyasay mong kasing-kasing, Sarah. Kinahanglan dili ko na ni ipagawas ang maong cellphone. Ako na ning taguan. Sarah, aligayon. Sayaw mi mama. Una lang, Mateo. Mosunod ako nimo. Aligayon na. O, lagi. Kinahanglan taguon ko ni pag-ayo ang maong cellphone. Bahala nang ma-draining cellphone. Murag may tukar man sa sud. May party ka? Dili na ako makita da. Pero kinahanglan maghimo na kog mapa. Aron nigdagit na ko sa bata. Dili kong lisod. Nagpaingon na sa kaway lami ang atong relasyon, Anton. Busa, siguroon ko na pagtuman ang misyon ng gisangon kanako ni Roger. Dili ko mabiya din eh. Kung dili na ko masiguro ang akong kadaugan. Mahuway na taoy. Ngayon man din si Lola mo Zumba, no? Inday Barbie? Lala, lipay kayo mo niko. Bibi, parehas niya. Lula, nindot sa kasayaw. Upa. Kigin sa tutuban. Katubugard, no? Pagkaibi. Imo ko, agdulog bagay, ha? Ano ka na? Ano ka na? Agdun na ka na magbagay? Binuwang man kami ni Kabi. Hindi pa yung kampa po. Awa mo! Bogart, tosto na na, be? Ay, sorry na. Mateo, ayaw nagkasuko, good. Giganahan pa si Inday Barbie nga mitanaw ni mong nindot kay kamusayaw. Sana. Ikaw? Ikaw, di ay. Nga naman ko? Ganan, sabgat tanaw na sayaw? Ganahan, uy. Bogart, kung libre na ganita, mas magpatukar ang Zumba ha, aron mo apil na kong sayaw. Yay! Apil na Diyos sayaw, Sarah! Ma, nanamog lagi ka. Tungod kay doon ay laing duda ang detective nga gipapaniid ko sa imong kalivit. Oh, unsa? Duha na kahigayon nga iya kining nasundan nga may-ari sa ato. Murag naniid kay bilipot man sa atong luyo. Nakasuod si Imi sa atong luyo? Wa hinuod. Dito ra siya sa gawa sa paril. Pero nililigid ko na po ni. Wa gid tumana ni Imi nga akong gihangyo niya. Nga di na niya sa mukon si Sarah. Ma, tawagadayon ko ha. Kung muadto na sad si Imi sa ato. Unsa ba yung buhaton? Tingali ba yung maapektuhan ang imong trabaho diha, ha? Ma, ay kabala ka niya na. Sa pila lang kaadlaw nga nahimo kong manager din sa atong branch, I learned to love my job na, ma. Nalipay kaayo ko nga nakadungog sa imong gisulti, Anton.
Hinaot nga mapalambo mo ang atong branch. Ako na isaan ni mo, ma. Basta tawgadayon ko, ma. Kung makita sa detective, kung iyang makita sa iming nga muana sa ato. Ay, niyo cellphone, Sarah. Ako nang gihipos. Oh, ayaw lang. Oy, tawagon niya ako nimo. Nga nang manawag pa man ka na ako? Aron, kadungog god imo tingog. Naunsa man intahon ka, oy, Mateo. Karon day nga nagsulti tawa, di ka makadungog sa kong tingog. Mas nindot god kon kadungog ko cellphone. Murag naakas langit. Katawanan ba ni mo, oy, Mateo? Pero, maglagot ko magtanaw sa akong cellphone, uy. Mahinumdum ko si mong maguwang kami sa likway na mong duha sa munyeka. Sige na lang, Sarah. Ayaw na lang kuhay mo cellphone. Basta ha, di lang kahilak tungod sa naku Brad Anton. Kausa raman ako nakita nga gigawas na itong abno ang bata. Ilag yung giampingan pag ayo ang bata da. Murag mo gawas ang abno. Ako siyang sugatan. Hi! Ala, monster! Uy. Ayaw kadlok sa usa ka monster. Guwapa man ug sexy ang monster. Dili sad mamugno. Gusto lang ko magigigala nimo. Gunit ka sa imong kamot, ha? Pwede ra nga arito magsulti. Lagunit ang akong kamot, monster, ay! Uwa ko kurog! Asa ko, dada! Uy, monster! Asa, oy! A dream is a wish your heart made. Kinsay mahug sa laang, si Mateo o si Emmy. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning sugilanon. Munyika. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama.